sa bulaklak, karon taho nga sudungon, unya malaos lang. Maayong balita igsoon ko, si Jesus buhi alang kanimo, gihigugma ka o gitawag ka. Saan niya karon kung mutuo ka, saging harian niya kauban ka, walay gipalabi, bisan kinsa ka, adunan man o kabus man ka. Ang kinabuhi sa tao sa magkandila lang, human kini dagkuti mapupus dili magdugay. Maayong balita igsoon ko, si Jesus buhi alang kanimo, gihigugma ka o gitawag ka. Saan niya karon kung mutuo ka, saging harian niya kauban ka, walay gipalabi, bisan kinsa ka, adunahan man o kabus man ka. Ang Diyos nagtawag kanimo igala, duol karon basin ugma o lahi ka na, duol karon samtang may higayon pa, duol karon samtang ang Diyos gugma pa, kaysa dili madugay. Ang Diyos maghukom na, ang Diyos nagtawag kanimo igala, duol karon basin ugma o lahi ka na, duol karon samtang may higayon pa, duol karon samtang ang Diyos gugma pa, kaysa dili madugay. Ang Diyos maghukom na, ang Diyos nagtawag kanimo igala,
ka na, duol karon samtang may higayon pa, duol karon samtang ang Dios gugma pa, kaysa dili madugay ang Dios maghukom na. Karon ang saktong panahon.